Wala ka cute. Isda. Cute kayo. Ay, ano, giro. Amo, panayaw mo. Uy, tampan na pala sa arthritis. Dinobre. Sod ko no sa ilaw. Sod sa ilaw. Uy, naman kukuy gamay nga speaker nga duha ka buk microphone free gagmay nga na oh sukad sumo tingog sunod na og nay mag-birthday. Da, gawasan lagi mo. Singo. Pwede po lang dito. Ay, ta picture. Ha? Nakitaan mo ko rin ang huling duhay nga itong kubos, gabi eh. Diyan ko, asa mo oy, diyan bestida, magduha na aga. Ari may na may kadit. Jaging na mo sa tikursini, wa mo uban. Maglungag ko no sa iyo. Kay mo simba man. Padakli na tayo sa bigma sa libra ng Okay, picture. Uri ko. Pili sa una. Ay, ginako ang sikwate. Ang sikwate. Oh, kamu una. Dali, Lord, kamu mabasa.
Unsa? Wala gyud laki. Wa ka uli. Tanan. Solo. Solo na siya, solo. Solo flight. Solo sa siya, solo sa siya, solo mga laki. Mga laki. Mga laki, mga laki. Ay, sulit mga budget. Layo raman mo. Kamera ray maduol. Ya, tanawalan ninyo sa official sa YouTube. Ito sa YouTube channel. Ikaw na, girl power. Selfie. Ara ko. Makita pa sila. Sige, one. Mana mo vlogan nga? Wala ka cute. Isda. Si Cute kayo. Oh, drag. Iblis sila wala Kwate. Lalay ko mong taga o nga mahan ko salamat kami kanimo Lord. Pero yung birthday sa mga so niya si Lord Felix Lord ang Panginoon ko naman ka Lord kung siya sa grasya yung mga gugma labi na gino sa grasya sa mga panglawas grasya sa kalina grasya sa maayong pagsinaptan na ito Lord natag kanina ang nagtatang mga katuigan na makaselebrate siya sa iyong birthday o labi na sa mga to sa iyong pamilya kung panalangin ni Ginoo ang trabaho ko ng negosyo na ibubuk na nila ang daghan ng mga panangin aron makahatag makapagit sa sila sa uban kinahanglan kung Lord panalangin ni kini nga pagkaon na sa mga kapanan panalangin ni kini nga hatag na mabrokan kini maghatag ug kaayo sa tagsa ka mga panglawas padayon Ginoo sa pagimay sa mga kini tanan amahan o salamatan sa ngalan sa anak na si Jesus kinsa nagpuyo naghari ng kanyang diha sa Diyos sa Diyos ang Pura. Amen. Happy Happy birthday birthday. to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Secret. Di mabali. Bisang saon 55 jud. Oh, kainan na. Surprise, sunod na ni Bound.